Ang akong sekretarya nga madre nag-birthday karon. Naa siya dito sa kilid si Sister Sinya. O niya akong giingnan ter para makasave tas kay mamista na lang ta. Sister, happy birthday. O niya pakpak na to si Sister Sinya. Mga hinigugman na mo nga mga parokyanos, mga bisita, mga mamistahay. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva mahal nga Birhen sa Guadalupe. Itong pakpakan ng atong mahal nga inahan. Muhangyo ko ninyo, muling ita sa atong tapad. Unya, ing na dayon, brad, sis, ayaw padako kay ang Diyos ganahan ug gagmay. Sige, palihog. Ina, brad, sis, ayaw padako kay ang Diyos ganahan ug gagmay. Hinaot, dili ninyo sabton literally ang akong gisulti. Basin bayag daghan ang masuko nako ug dili na ko ninyo pakanon. Sa pag-ingon og dagko ang atong gipasabot, dili ang mga overweight, kundi ang mga tao nga mapahitason ug mapasigarbuhon. Ang mga tao nga magpahangad ug magpaalagad. Ang mga tao nga inila, adunahan ug anaa sa gahom nga dili na mosangpit og Dios. Sila ang nagpakadagko. Ang Dios ganahan sa mga gagmay nga nagpasabot og mga tao nga simple ug ordinaryo, mga tao nga mapaubsanon ug maalagaron, mga tao nga dali ra makontento ug mapasalamaton, mga tao nga walay laing gisaligan kundili ang Dios lamang. Sama kang Maria ug sama kang Juan Diego. The kingdom of God belongs to such as this, such people. Matthew 19 verse 14. Ning kapistahan sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, adunay tulo ka mga pagtulunan nga angay nato makatunan. Ang una mga igsuon, mao ang pagkamapaubsanon ni Juan Diego. Kini nga hiyas bililhon kaayo sa atong espirituhanong kinabuhi. Tungod kay ang pinakadakong babag sa mga lihok sa Dios, way lain ang garbo sa tao. Humility opens us to God's grace. Pride closes the door to spiritual maturity. Ang numero unong hinungdan ngano ang Dios dili makahimo sa iyang gusto sa atong kinabuhi, mao ang atong pagka mapahitason. Apan kun kita magmapaubsanon, makalihok ang grasya sa Dios kanato. Mga igsoon, si Juan Diego dili importante nga tao sa ilang katilingban. Wala siya'y habog nga edukasyon, wala siya'y talagsaong abilidad, dili siya inila. Pero ang iyang pagkasimple ug pagkaordinaryo mao'y hinungdan nga ang plano sa Dios natuman. Ingon usab niini mga igsuon ang mahitabo kanato, God wants to accomplish something through each one of us. What God needs is our openness, our simplicity, and our humility. Ang tao nga mapaubsanon, murag yuta nga humok, flexible, dali ra purmahon sa Dios. Samtang ang tao nga garbuso, sama sa magahing yuta, dili sayon hulmahon, hardly formable. Ang tao nga simple, adunay panahon para sa uban. Pero ang tao nga arte, ang iyang panahon mahurot para sa iyang kaugalingon, arte man. Og dili gyud
makapangalagad. Ang ikaduhang pagtulunan nga atong katunan karon mao nga ang Dios pwede nga mutawag ug mudapit kanato sa bisan unsang yugto sa atong kinabuhi. Abi ninyo, sa dihang ang mahal nga Birhen sa Guadalupe, mipakita kang Juan Diego. Si Juan, niadtong tungura, idara na, mga 57 anyos na. Apan bisan pag si Juan Diego medyo tigulang ug luya na, nakahimo gihapon siya sa paghatag sa iyang kaugalingon para sa Dios. Sa sinugdan, ato nasayran, nagpanuko siya sa pagsanong sa gisugo sa mahal nga Birhen. Di aubay padtuon siya sa arsobispo aron dalhon ang mensahe sa Dios, ang mensahe sa Birhen nga magpahimo og balay sa Dios. Kinsa man siya nga paminawon sa dakong tao sa simbahan. Apan mga igsuon sa kaulayhian, misanong si Juan Diego o gidala niya ang Diyos nung mensahe. O kini angay gyud magdasig kanatong tanan, samtang naapatay kinabuhi, samtang duna patay kusog, gamito nato kini sa pagdala sa mensahe sa Dios ngadto sa uban. Pinaagi sa pulong ug labaw sa tanan, pinaagi sa buhat. Dili nato himuong rason ang atong pagkaordinaryo, ang atong pagkaidaran, ug ang atong gamay nga kapasidad. Bag-ulang mga igsuon didto mi sa luon, kay dunay duha ka madre, tigulang na kaayo. Luya na. Naghimo sa ilahang final profession of religious vows atubangan sa obispo. Ug didto pa mo, makaingon gyud mo, huy, unsa pa may mahimo ana nilang tigulang naman ang mga madre, ha? Pero mga igsuon, atong sayran, dako pakaayo sila og mahimo. Og kini mao ang pag-ampo para kanato. Daghan nato busy man ta sa atong trabaho ug negosyo, sa atong pamilya. Gamay ra tag panahon sa pag-ampo, ang uban di gyud kaampo. Maay na lang na ay madre bisan tigulang na mag-ampo para kanatong tanan. We need these sisters to pray for us faithfully. Nindot kaayo ang gisulti sa usa ka pari nga nagwali, ingon siya, faithful servants never retire. You can retire from your career, but you will never retire from serving God. Amen? Og sa katapusan, mga igsuon, kining maong kapistahan, nagtudlo ka nato sa matang sa kasing-kasing sa Dios og sa mahal nga Birhen. Ang hulagway sa Birhen nga sa milagrosong paagi napatik sa tilma ni Juan Diego. Nagsulob og bisti sa usa ka babae nga Aztec. Ang mga Aztec, mga igsuon, mao ang mga nitibo ug ordinaryong tao sa Mexico niadtong 15th o 16th century. Pinaagi niini, gipakita sa mahal nga Birhen ang iyang pagpakighiusa sa mga kabus ug linupigan, sa mga tao nga naapiki ug naglisod diha sa katilingban. Pinaagi sa pagpadala sa mahal nga Birhen didto sa tipiyak, buot ipabati sa Dios nga nadungog niya ang mga pag-ampo sa katawhan sa maong dapit ug nga siya naluoy kanila. Nabati niya ang ilang kasakit ug buot niya silang hatagan og paglaom. Mga igsuon, ang pagbisita sa mahal nga Birhen didto sa Guadalupe, magpahinumdum kanato nga ang Dios dili motalikod sa katawhan nga nag-antos. In the Magnificat, Mary praised God because He has put down the mighty from their thrones, exalted the lowly, filled the hungry, and sent the rich away empty. Ang Diyos mulaban sa mga kabus ug linupigan, magpakita sa iyang kaluoy ug mutabang sa mga nanginahanglan.
Karong adlaw, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Tungod kay diha kaniya, atong mabati ug masabtan ang kasing-kasing sa Dios. Hinaot nga kitang tanan makahupot ug susamang kasing-kasing. Diyos nun, Marianhon. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva mahal nga Birhen sa Guadalupe. Tumpakpakan ng atong mahal nga patrona.